sa nato ginahigugma ta sa Ginoo. Ikaduha, tungod kay nahigugma pud ta sa ato ang nasod ug sa ato isig katao. Nakibalo man gid ta unsay epekto no sa nahitabo nga grabe nga massive corruption sa ato ang nasod, sa ato mga panggamhanan, sa ato mga pangulo, ang dautan nga buhat sa korupsyon. Grabe kayo og epekto sa kinabuhi sa atong katawhan, ilabi na sa mga kabus, no? Luoy kayo gyud. Di na ako na-explain ninyo kay kita man nato pag-ayo ang kadaot sa kinabuhi sa mga tao, bunga sa sala nga nahimo sa ato mga kaigsuonan. Usa mga igsuon, kining supag ato ning himuon, kabalog ko nga ang uban murag naluya na, ang uban na wad-an nagpaglaong nga mausab, pero kita nga mga nagtuo sa Ginoo, kita nga adunay pagtuo sa Dios nga mangilabot sa atong kinabuhi, kanang di kita ang mawad ag paglaom.